adlaw na dagpan na, kauban ng iyang asawa, ngaray na kunos inkantadya. Ilang gipang padlakan, ang daghan kaayong tindahan, daghan gyud ang nangalisang, kay lupon kunong kalibutan. Ipadlak ko ikaw kung di ka maminaw, ikaw ipadlak ko gayud, bisan og dili ka mo sugot. Kay ang imuhang makontra, hangin tubig kayo og yuta, ayaw lang og paabuta nga magmahay ka. Mga vlogger na ngalipay, nga silang duha na dagpan na, tungod sa ilang istorya, kasuhan kuno si Busmeta. Kami sad in town sa Saudi, ni aksyon sad mi kabalaka, kay kuno pa uli uniya, ang airport kuno ipadlak na. Ipadlak ko ikaw kung di ka maminaw, ikaw ipadlak ko gayud, bisan og dili ka mo sugot. Kay ang imuhang makontra, hangin tubig kayo og yuta, ayaw lang og paabuta nga magmahay ka. Ayaw lang og paabuta nga magmahay ka. Og ni resultan na, si Dato adlaw na dagpan na, kauban ng iyang asawa, ngaray na kunos inkantadya. Ilang gipang padlakan, ang daghan kaayong tindahan, daghan gyud ang nangalisang, kay lupon kunong kalibutan. Ipadlak ko ikaw kung di ka maminaw, ikaw ipadlak ko gayud, bisan og dili ka mo sugot. Kay ang imuhang makontra, hangin tubig kayo og yuta, ayaw lang og paabuta nga magmahay ka. Mga vlogger na ngalipay, nga silang duha na dagpan na, tungod sa ilang istorya, kasuhan kuno si Busmeta. Kami sad in town sa Saudi, ni aksyon sad mi kabalaka, kay kuno pa uli uniya, ang airport kuno ipadlak na. Ipadlak ko ikaw kung di ka maminaw, ikaw ipadlak ko gayud, bisan og dili ka mo sugot. Kay ang imuhang makontra, hangin tubig kayo og yuta, ayaw lang og paabuta nga magmahay ka. Ayaw
asawa nga reyna kunos inkantadya. Ilang gipang padlakan ang daghan kaayong tindahan, daghan gyud ang nangalisang kay lupon kunong kali